Bulahan nga adlaw kaninyong tanan mga igsuon, aniya nasabta karon nagatigom sa pagdaig o pagsimba sa atong buhing Dios. Giimbitar ko kamo sa pag-abli sa inyong Biblia sa Roma kapitulo 11 og magabasa kita gikan sa bersikulo 33 paingon sa 36. Pagkabahandianon gayod sa Dios o pagkalawom sa iyang kaalam o kahibalo. Walay makasaysay sa iyang hukom. Walay makasabot sa iyang mga paagi. Sumala sa giingon sa kasulatan, kinsay nasayod sa hunahuna sa Ginoo, kinsay makatambag kaniya, kinsay nakahatag kaniyag bisan unsa aron iyang baslan. Kay gikan kaniya ug pinaagi kaniya ug alang kaniya ang tanang mga butang. Iya sa Dios ang himaya sa walay katapusan. Amen. Mga igsuon, daygo nato ang Dios no, kay ang mga bahandi o kinaadman ug ang kahibalo sa Dios dili matukib sa kailadman. Walay mahukmanon pabatok sa Dios, taliwala sa iyang kahiladman o sa iyang kataas. Walay labaw sa Dios ug wala gyud sama sa Ginoo nga atong Dios. Bisan pag mangita ta sa tibuok kalibutan ug dili gyud kita makakaplag usa nga sama sa Dios. Iyang pagkagamhanan ug pagkahalangdon dili mahitupngan. Busa mga igsuon, hinaot nga siya ang atong Dios ug hari sa atong kinabuhi. Himayaon nato siya uban sa atong mga pagdayeg ug pagsimba. Iimbitar ko kamo sa pagampo. Langit ng Amahan, Ginoo, ginadayeg kanamo o ginasimba kanamo karon. Gamhanan ka o katingalahan o gipadayag namo nga walay sama kanimo ug takos ka nga daygon. Naghangyo kami og nagampo nga imo kaming manduan ug gandama nga among kasing-kasing ug hunahuna nga mahimong mahimaya ang imong ngalan sa among pagsimba. Ihatag namo kanimo ang tanan nga himaya ug tungog. Kini ang among pag-ampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Walay sama kanimo, Diyos. Ikaw, O Diyos, ang among daygo. Pasalamatan ka, simbahon. Awitan ka, pagkabaya mo. Wala na'y laing pang higugmao. Diyos na gamhanan, labaw ka sa tanan. Iining yuta, amo kang pasidunggan. Diyos na hari sa among kinabuhi. Himayaw ikaw hangtod sa kahangturan. Pagkahalangdon mo, Diyos na Amahan. Angayan kang pasalamatan, angayan kang pasidunggan. Pagkagamanan mo,
Diyos nga mahal, angayan kang pasalamatan, angayan kang pasidunggan. Pagkagamhanan mo, Ginoong Hesukristo, niining yuta, walay sa malimo. Pagkahalangdon mo, Diyos nga mahal, angayan kang pasalamatan, angayan kang pasidunggan. Pagkagamhanan mo, Ginoong Hesukristo, niining yuta, walay sa malimo. Pagkahalangdon mo, Diyos nga mahal, angayan kang pasalamatan, angayan kang pasidunggan. Pagkagamhanan mo, Ginoong Hesukristo, niining yuta, walay sa manimo. Mayang hapon kaninyong tanan, mga igsoon ko diha kang Kristo. Padayon kita sa pagsimba sa atong buhing Dios, pinaagi sa pagpaminaw sa iyang pulong nga iyang iambit karong kahaponon kanato, mga igsoon. Kung naamoy mga Biblia, palihog ko og abli diha sa unang Korinto kapitulo 16, bersikulo 13 padulong sa 14. Ato kining dunganan sa pagbasa. Pagbantay kamo, pagmalig-on diha sa pagtuo, pagmaisugon o pagmakusganon, buhata ang tanan diha sa gugma. Ang Ginoo magapanalangin sa iyang pulong nga ato ang baga paminawon karong kahaponon, mga igsoon. Ato iduko atong mga ulo, magampo kita. Labing gamhanan na mo nga Dios, salamat Ginoo sa kaygayonan nga imong gihatag kanamo diin kami, Lord God, nagkahiusa ang among mga kasing-kasing gunahuna diha sa pagsimba, pagdaig sa imong buhi nga ngalan, Ginoo. And Lord God, karon mao ang panahon diin kami magapaminaw sa imuhang pulong, ikaw magaputli, magahinlo sa among igdulungog og kasing-kasing, Lord God, nga diin among matuhog, Ginoo, ang mensahe nga gusto nimong ipaambit diri kanamo, Lord God, o ipapaminaw kanamo, Ginoo. Lord, salamat sa tanan nga imong pagabuhaton, salamat sa imuhang gahom nga magapanglihok sa matag usa karon, Lord God, nga kami mabuhat namo, Ginoo, ang mga butang nga gusto nimong ipabuhat diri kanamo. Lord, itugyan na mo ang tanan, diha lamang kanimo. Sa ngalan ni Jesus. Amen og Amen. Mga igsoon, si Pablo nagsulat sa mga Kristohanon nga munulupyo sa lugar sa Korinto. Ug sa atong nahisayran, mga igsoon, ang Korinto mao ang lugar diin grabe kadautan o kasalawayon nga lugar sa ilahang panahon, mga igsoon. Ug ang simbahan sa Korinto markado sa kalibutanon nga problema ug mga isyu sama sa pagkabulag-bulag sa mga magtotoo ni Kristo. Rampant kaayo, mga igsoon, ang pagbuhat og nagkalain-lain nga sala. And ang order, mga igsoon, sa pagdumala wala na nagkadimao. Grabe kaayo, no, ang mga kinaiya sa mga Kristohanon atong mga panahon na. No, selfish kay mga igsoon. Natigbabaw, mga igsoon, ang ilahang pangkaugalingon lang nga mga panglantaw. Ug naay mga Kristohanon pud, mga igsoon, nga nagpaila nga Kristohanon apan ilahang gituis ang mga kamatuoran sulod sa pulong sa Dios. Sa ato pa, mga igsoon, ang simbahan sa Korinto gubot pa sa lukot. Ug mauning rason nga no, mga igsoon, si Pablo nagsulat ngadto sa mga Kristohanon nga nagpuyo sa Korinto aron mahimo silang kahayag ngadto sa kangitngit sa maong syudad. Grabe gyud, mga igsoon. Sa pag-abot ni Pablo, mga igsoon, sa katapusang bahin sa iyahang sulat, mao ni ang ato ang pasayo karon, mga igsoon, mao ni ang katapusang kapitulo
no kapitulo sa unang Korinto, mao ni ang katapusan mga igsoon nga kapitulo. Si Pablo mga igsoon naghatag sa atong pasayo karon nga atong pagatun-an, naghatag siya og 5 kasugo. Command mga igsoon ngadto sa nagpabilin nga matinud-anon kang Kristo luyo sa mga kadautan mga igsoon sa maong lugar. O kining 5 kasugo mga igsoon gilamp ni sa tulo ka major nga kategorya mga igsoon o area o responsibilidad sa usa ka Kristohanon nga nabutang sa usa ka lugar nga grabe ang immoralidad mga igsoon. O kini nga mga problema dili lang kini tinuod sa ilahang panahon mga igsoon kundi tinuod pud ni tinuod pud kini sa atong kapanahunan karon. Dili gyud ta kadinay mga igsoon nga ang kamatuoran nga nagpuyo kita karon sa henerasyon diin labihan gyud kadautan ang kalibutan. Diin ang kamatuoran gitawag mga igsoon sa atong panahon karon og sayop og dili tinuod. Tapos ang mga sayop mga igsoon nga mga pagtulun-an gitawag karon og tinuod. Ang dautan gitawag og maayo ug ang maayo gitawag na karon og dautan. Mga igsoon, atong hinumduman ang giingon sa Ginoo ngadto sa panahon ni Isaiah mga igsoon nga makita nato diha sa Isaiah kapitulo 5 bersikulo 20. Nag-ingon diha, alaot kamong nagtawag sa dautan nga maayo ug sa maayo nga dautan. Ug naghimo sa kangitngit nga kahayag ug sa kahayag nga kangitngit. Ug naghimo sa pait nga tamis ug sa tamis nga pait. Mga igsoon, sa kapanahunan ni Isaiah, ang Ginoo nag-isag yun sa iyahang kamot ngadto sa iyahang mga katawhan. Ngano? Tungod sa mga pagtuis, sa mga kamatuoran, no may tungod sa Ginoo. Og nagsugod dayon sila mga igsoon sa pag-adapt sa mga bakak aning kalibutana. Mao nang mga igsoon, isip mga katawhan sa Dios ani nga henerasyon. Atong iampo mga igsoon sa Dios nga magabarog kita nga malig-on diha sa atong pagtuo. Og atong madala mga igsoon ang himaya sa Dios nganhi sa kalibutan nga puno sa kangitngit og sa kadautan. Ang mensahe natong karong kahaponon mga igsoon, nagauluhan kini og pagbarog, no? Pagbarog nga malig-on diha kang Kristo o diha sa atong pagtuo kang Kristo. Atong sundan karon mga igsoon, ang tulo ka kinaiya nga dapat natong himuong part sa ato ang kinabuhi isip usa ka mga Kristohanon. No, aron mga igsoon, for us to be able nga makabarog nga malig-on diha kang Kristo, no, sa ani nga panahon nato karon mga igsoon. Una, no nga gi-mention sa ato ang pasayo nga gibasa mga igsoon, ang giingon diha, no, pagtukaw o pagbantay mga igsoon diha sa kapitulo 16 bersikulo 13. Kini nga pulong, no, gigamit ni mga igsoon aron sa pag-describe sa English pa mga igsoon to be watchful, no? O to be always on the guard mga igsoon or on guard. Nagpasabot kini og ningbangon sa pagkahitulog, no? Ug human sa pagbangon mga igsoon, nahimo kining nagbantay, sa English pa fully alert, no? Pasabot na buhi o na-revive gikan sa pagkatulog mga igsoon. Kini nga pulong usa kini ka importante nga pulong diri sa bag-ong tugon. Gigamit kini mga igsoon at least diri sa New Testament, no? 23 times gyud. Why? Aron sa pag-ekspresa mga igsoon sa need nga ang matag magtotoo mahimong magmabinantayon mga igsoon. Daay mga punto sa atong kinabuhi nga murag ningkang ata mga igsoon, ning relax ta sa ato ang pagtuo tungod kay gikapoy tag sigig bantay.
sa mga pag-atake sa ato ang espirituhanong kaaway. Naay mga punto sa ato ang kinabuhi mga igsoon that we are caught off guard. No, wala ta kabantay. Atong napaubos ang ato ang taming mga igsoon tungod kay gibati ta og kaluya. Nasayod kita mga igsoon nga ang pagtukaw o pagbantay dili gyud lalim nga trabaho. Nakainomdom ko sa usa ka istorya sa usa ka gwardiya mga igsoon nga tungod binuntaga gyud ang iyahang trabaho pagbantay no kay na-assign siya sa maong establishmento nga magbantay graveyard mga igsoon magsugod sa alas 8 sa gabi, alas 6 sa gabi padulong sa alas 6 sa buntag. Pag-abot og alauna mga igsoon, gibati niya siya katulog. Og didto sa iyang lamisa, dito siya nakaposte, natulog siya mga igsoon. Og sa laktod pa nga pagkaistorya mga igsoon, no, niabot ang punto diin natulog ang gwardiya og ning abot ang iyahang amo pag-abot og alas 6 sa buntag. Naabtan siya mga igsoon nga nagduko diha sa iyahang lamisa. Ug sa dihang mga igsoon nasiplatan niya ang tiil sa iyahang amo. Mura siya og nataranta pero naalang gihapon sa sayang pangunahon na mga igsoon. Unsa iyang gibuhat? Nagampo siya. Ginoo, salamat Lord God. In Jesus' name, amen. Pag-anak din niya, tindog din siya, "Good morning, sir!" Oh, dili kayo halata mga igsoon nga natulog siya. Nagtuo ang iyang amo nga, "Uy, kabuutan ba din ang ako ang gwardiya?" No nagampo ra day ni di ay. Mga igsoon, dili gyud lalim ang pagtukaw, dili gyud lalim ang pagbantay mga igsoon. No naagi mga panahon nga bation ta og kakapoy, bation ta nga og katulugon, no? Maggasto gyud ta og kusog mga igsoon, effort og oras. Maunang kailangan ta mga igsoon og revival. Kailangan ta og awakening, no? Mo pok sa ato ang mga igsoon aron kita mahimong mumata, no? Mabuhi balik ang ato ang kalag mga igsoon, ang ato ang kalag nga natulog, no? Og bag-o gyud nga kusog mga igsoon nga atong gikinahanglan. Mao nang ang mga Kristohanon sa Korinto, no, gimanduan, gidasig o gipahinumduman mahitungod sa atong relasyon sa Ginoo mga igsoon. Ug mausab mga igsoon sa ato ang kapanahonan karon nga atong gitindugan. Panahon nga puno sa kadautan. Ug karon si Pablo nagmando sa mga taga-Korinto ug akip kanato karon mga igsoon to take seriously ang task nga gihatag sa Dios kanato to be being alert, awake mga igsoon, and to be dedicated, no, sa ato ang lugar diin kita naghatag sa ato ang serbisyo mga igsoon diha sa gingharian sa Dios. Sa bagong tugon mga igsoon ang panghuna-huna sa paghimong mabinantayon o pagbarog nga malig-on, nag-address sa atong responsibilidad mga igsoon, isip mga magtutuo ni Kristo. Una, naghisgot kini mahitungod kung unsa kapiligro o kakuyaw o kadelikado ang atong kaaway, espirituhanong kaaway mga igsoon. No? Ang kaaway, nasayod, nga iyatang malingla mga igsoon sa iyahang mga pamaagi, scheme, no? Kung ihatang makita o if he will cut us mga igsoon nga atong gipaubos ang atong taming, ang atong hinagiban. Kung nahimo tang careless mga igsoon sa atong kinabuhi nga Kristohanon. Sama aning usa ka istorya mga igsoon mahitungod sa usa ka stuntman nga ginganlan og Bobby Leach, no? Nga mingsulay sa pagsakay sa usa ka special nga gidesign gyud mga igsoon nga steel drum. No usa kini ka drum og magpahulog mga igsoon sa Niagara Falls, no? Atong 1911 nga naay katas-on nga 170 feet. Kung ato pa ning i-convert mga igsoon sa
pila ka story nga building, no moabot gyud og 15 ka story nga building kanang standard mga igsuon nga sukod sa usa ka story sa maong building. Although nahimo siyang nagmalampuson mga igsuon sa iyang attempt, no, nga moambak sulod sa usa ka drum mga igsuon, 100 feet 170 feet mga igsuon nga falls padulong sa taas gikan sa taas padulong ngadto sa ubos. No, although successful siya mga igsuon apan nagsuffer siya og mga pipila ka mga injuries sa iyahang lawas, no, nabali ang iyang nikap mga nakuan iyang nikap mga igsuon noon og sa iyahang kamot tungod sa impact mga igsuon sa iyahang pagkatagak. Maski pag ning survive siya mga igsuon, apan nag-cause ni og daghan kay nga mga injury sa iyahang lawas. Ug pipila ka tuig mga igsuon ang ninglabay, human nga iya tong gibuhat mga igsuon, nisikat siya atong panahona. No, kay daghan kayo ang nag-attempt mga igsuon nga muambak diha sa Niagara Falls mga igsuon aron mahimo lang silang sikat, no? Atong panahona. Apan, wala na gining balik nga buhi mga igsuon. Apan siya nagmalampuson sa iyahang gusto mahitabo mga igsuon nga moabot siya sa ubos nga mabuhi. And tungod ni ana, no, ninglabay ang pipila ka panahon. Ninglabay ang pila ka katuigan mga igsuon. Sa dihang nagbaklay siya mga igsuon sa ilahang lugar, nakatamak siya og panit sa orange. O nadigyas siya mga igsuon, mao'y hinungdan nga nakabaton siya o pagkabali sa iyahang usa ka tiil. Nadala siya sa ospital mga igsuon pero wala na siya nagdugay. Ngano? Nakabsan siya sa iyahang gininhawa kay tungod sa mga komplikasyon nga dala sa iyahang pagkahulog. Mga igsuon, mas nakadawat pa siya og dako kayo nga injury mga igsuon sa iyahang pagkadigyas tungod sa usa lang kapanit sa orange kaysa iyahang pagkahulog mga igsuon sa iyahang attempt sa pag-ambak ngadto sa Niagara Falls mga igsuon nga naay katas-on nga 170 feet. Wala siya prepara mga igsuon sa kadaot nga iyahang maihiaguman mga igsuon, no? Although naghuna-huna, wala niya ni ginahuna mga igsuon nga moabot sa iyahang kinabuhi. Wala siya nakaanda maani mga igsuon nga moabot ni sa iyahang kinabuhi. Tungod ni ana posible gyud mga igsuon nga mahitabo na sa ato karon. Mahitabo ang kadaot mga igsuon sa mga panahon nga wala nato pangandami. Kay nasayod kita mga igsuon nga kalma ang atong palibot, no? Nga we are in a safe zone. Nahimot ang complacent mga igsuon kay linaw kaayo sa ato ang pananaw, sa ato ang paminaw. Kaysa nasayod kita mga igsuon o atong na-anticipate ang usa ka sitwasyon sa ato ang kinabuhi biin kabalo ta, no? Kabalo ka nga naay kadaot nga moabot, makapangandam ka mga igsuon. Sama kang Bobby Leach mga igsuon nga wala siya naunsas sa atong ginahuna niya nga ikamatay niya mga igsuon kay anticipated man niya nga panghitabo. Pero niabot ang kadaot sa dihang wala niya damha mga igsuon nga mingaw kaayo, no? Nga iyang ginahuna nga walay mahitabo kaniya mga igsuon og didto siya naigo sa iyang ginahuna nga siya naa sa usa ka safe nga lugar. Safe nga sirkumstansya. Mga igsoon, atong hinumduman ang giingon sa unang Pedro Kapitulo 5, versikulo 8, mga igsoon. Pag maigmat o pag mabinantayon kamo, kay ang inyong kaaway, nga mao ang yawa naglibot-libot kaninyo sama sa leon nga nangangulob, nangita og tukbunon. Og sa Galacia 6, Kapitulo 6, versikulo 1, mga igsoon, nagaisgot kini mahitungod sa unsaon pag-restore sa usa ka igsoon nga nahulog diha sa sala. Og tagaan natong pagtagad mga igsoon ang pahinumdom sa maong pulong niini. No? Pag-ingon diri, mga igsoon, kung usa kaninyo makasala, kinahanglan nga kamong mga hamtong na sa pagtuo,
maoy magpabalik kaniya apan buhatan ninyo kini uban ang kalumo. Kini ang katapusan mga igsoon nga tagaan nato pagtagad. Og bantayi nga dili usab kamo matintal. Mga igsoon, ang kaaway mo take advantage jud kanato mga igsoon sa atong sitwasyon. Sa giingon pa sa ikaduhang Korinto kapitulo 2 bersikulo 11, mao nang kailangan gyud ta mga igsoon nga mahimong alerto kanunay, no? Diha sa pagbarog nga malig-on. Sa English pa mga igsoon, steadfast always in our faith. Nga kita ready mga igsoon sa kanunay sa atake nga buhaton sa atong kaaway nganhi kanato. Mao nang dili natusok don atong mga desisyon pinaagi sa atong pagbati. Dili natusok doon ang atong mga desisyon mga igsoon tungod sa atong palibot, kung unsa ang nasa atong palibot. Apan ato kining ipahiuyon mga igsoon hinuon sa kamatuoran nga atong makita diha lang sa pulong sa Dios. Diha sa iyang gahom. Ug diha sa pagdumala sa balaang espiritu nganhi sa atong kinabuhi mga igsoon. Ikaduha, nagaisgot kini mahitungod sa gusto sa Dios niya diri sa ato ang kinabuhi. Ingon pa sa Pinadayag kapitulo 3 bersikulo 2 mga igsoon, ingon busa pagmata og lig-una ang anaa pa kanimo nga hapit na mamatay. Ngano man mga igsoon, no? Kay nakita ko nga ang imong nahimo dili pa hingpit sa atubangan sa akong Diyos mo. Ingon sa pulong sa Diyos mga igsoon. Na-disappoint si Jesus mga igsoon sa dihang ang iyang mga tinun-an. Nangatulog sa panahon nga kuyaw. Gitawag niya sila mga igsoon aron sa pagtukaw o pagbantay. Sa dihang nagpuasa, nagampo ang Diyos, nagampo si Kristo mga igsoon dito sa Getsemani. No? Ingon pa niya diha sa Mateo, kapitulo 26, mga igsoon, bersikulo 40. Unya, mibalik siya ngadto sa tulo ka tinun-an. Og nakaplagan niya sila nga nangatulog. Busa giignan niya si Pedro, nganong wala man mo magkatukaw uban kanako, bisag usa lang ka oras. Mga igsoon, napakya si Pedro, mga igsoon, aning panahon na sa diyang wala siya nagpagbilin sa iyahang pagkamabinantayon o sa pagtukaw. Actually, kung atong sundan mga igsoon, si Pedro sa panahon nga iyahang gibudhian si Jesus, before sa paglangsang mga igsoon o pagkalangsang ni Jesus mga igsoon dito sa cross, no? Atong makita mga igsoon nga nasipyat gyud sa si Pedro mga igsoon. Wala sa nahimong nagmabinanantayon. No, gikan pa lang sa sugod. Sama lang mga igsoon si Pedro sa usa ka baki, no? Nga gibutang sa kalha mga igsoon nga sa sugod bugnaw pa. Unya mga igsoon tungod sa kalayo nga nasa ilalom sa kalha mga igsoon nag-anam-anam kini og kainit. Nga niabot ang punto nga ang baki wala nakabantay mga igsoon ngano nag-adapt ang iyahang lawas sa kainit, nga inanay nga kainit mga igsoon, ngayang nabati sa tubig nga naa sa kalha. No? Nag-adapt siya sa kainit. Wala niya matikdan mga igsoon, nga giluto na di ay siya. Mao gihapon, sa sama nga paagi mga igsoon sa kinabuhi ni Pedro, ani nga panahon. No? Nga nasipyat siya, tungod kay satol kaayo mga igsoon, ang pamaagi, no? Sa iyahang pamaagi kung unsaon siya nga madakpan mga igsoon o maluto. Kay kung init pa mga igsoon ang tubig, pag ambak sa baki mga igsoon, no? Di na yun mo na makita nga maglangoy-langoy ang baki. No, mangita yun na sa paagi mga igsoon nga makagawas sa maong kalha tungod kay init ang tubig. Apan kay tungod nahimo siyang komportable mga igsoon, tungod sa inanay nga paagi sa pagluto kaniya mga igsoon,
maupod ni ang nahitabo ni Pedro. Ningyeld si Pedro mga igsoon sa sirkumstansya nga nag-contribute sa iyahang pagkatagak sa scheme mga igsoon sa kaaway. Dito sa apero mga igsoon, grabe kaayo siya ka-agresibo sa dihang gihugasan ni Kristo ang iyang tiil. Din dito sa garden mga igsoon, natulog siya nga dapat ilaon tang iampo, mag-ampo unta sila uban kang Kristo. He failed to understand mga igsoon sa purpose sa Ginoo. And he resisted sa idea nga si Jesus mga igsoon muantos sa nataknang panahon. Sa dihang kuhaon mga igsoon na si Kristo sa mga sundalo, unsay gibuhat ni Pedro, no? Dali ra kay kaniya mga igsoon ang pagbunot sa iyahang espada, no, og iyang giputol ang dalunggan sa usa ka sulugoon sa usa ka pangulong pari mga igsoon. Og sa katapusan naputos siya sa kahadlok nga nagkos sa iyahang pagdinay mga igsoon sa Ginoo nga iyahang gihigugma. Mga igsoon, mahimo gyud nga mo fail ta sa ato ang pagtuo. Ug dili ta makapadayon mga igsoon sa atong pagpangalagad. Kung dili ta mahimong magmaigmat, no, magmabinantayon, ug magbarog nga lig-on mga igsoon diha atubangan sa Dios. We must be alert mga igsoon kanunay. Dili na to inaog mga igsoon ang ato ang taming. Di na to inaog ang atong hinagiban mga igsoon. We must be alert. Dapat tang magmata mga igsoon kanunay ug mahimong aktibo kanunay diha sa ato ang pagkinabuhi isip usa ka Kristohanon. Ikatulo mga igsoon, nagahisgot kini mahitungod sa kalaglagan sa mga makasasala. Nag-ingon ang Hebrehanon kapitulo 12 bersikulo 15 mga igsoon, pagmatngon kamo nga walay usa kaninyo nga mobiya diha sa grasya sa Dios. Ug matnguni nga walay usa ka ninyo nga mahisama sa mapait nga tanom nga mutubo ug makahasol sa uban pinaagi sa hilo ni ini. Kung dili ta mahimong mabinantayon mga igsoon sa ato ang kinaiya, behavior, mauni ang maglid mga igsoon sa kalaglagan sa atong kaugalingon, o dili lang sa atong kaugalingon, kundi sa uban mga igsoon, sa dihang mubiya kita, diha sa grasya sa Dios. Lisod kayong hunahunaon mga igsoon, nga kita maoy hinungdan nganong mo refuse sila sa pagduol sa tiilan sa Dios. Tungod kay kita wala na himong nagmabinantayon. Sama sa gipasabot sa ato ani nga paseyo mga igsoon nga ato ang gibasa. O dili lang ang kalaglagan sa mga makasasala mga igsoon, kung dili nagahisgot pud kini sa padulngan sa mga magtotoo ni Kristo. Sa pag-ingon diha sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 42 mga igsoon, busa pagbantay kamo kay wala kamo masayod kung unsang adlaw mo anhi ang inyong Ginoo. Si Kristo nagtudlo kanato nga kita mahimong andam sa tanang panahon mga igsoon. Kay wala kita masayod sa oras sa iyahang pagbalik. Kailangan tang mahimong mainamdamon mga igsoon sa tanang panahon. And please mga igsoon, please don't get me wrong mga igsoon, ani. This does not mean mga igsoon nga kailangan tang magsulob og puti. Kailangan tang mga igsoon nga mahimo tang balaan kanunay. Buundang ta sa atong trabaho mga igsoon kay dito na ta magpuyo sa simbahan. Atong ipamaligya ang atong mga kabutangan, ang atong mga ari-arian mga igsoon ug moadto ta sa taas kay nga bukid. No? Ug maghulat sa iyahang pagbalik, kundili atong buhaton ang bali ni ini mga igsoon. Since siya mo balik, man, dapat tang mahimong busy mga igsoon sa pagkinabuhi aning kalibutan ng ngalig-on diha sa atong pagtuo kaniya. Mao ni ang mensahe ni ini mga igsoon. Ug sa pagkinabuhi nga uyon sa iyahang gusto nga kinabuhi kanato. We should put aside all our worries mga igsoon.
ug magpuyo kita sa realidad nga ang atong salputan mga igsoon o ang atong destiny, no, nagauban diha kang Kristo. Ug mao ni ang mga pahinumdom kanato mga igsoon nga mahimo kitang alerto sa kanunay ug mahimo kitang aktibo. So first, kailangan tang mahimong magmabinantayon. Og nagpasabot ka na mga igsoon og alerto sa kanunay. No? Kanunay. Alerto ta kanunay mga igsoon. Spiritually mga igsoon, buhi ta mga igsoon. No? Sa tanang panahon. Dili ta mang tulog-tulog. No? Sunod atong makita ang giingon diri mga igsoon. Una, pagmabinantayon, pagtukaw. Ikaduha mga igsoon, pagtubo. No? Nagingon ang Korinto, pagbantay kamo, pagmalig-on diha sa pagtuo, pagmaisugon o pagmakos ganon. No? Pagmalig-on diha sa inyong pagtuo. Ang mga Kristohanon mga igsoon, dapat sa kanunay nagatubo diha sa grasya ug kahibalo sa atong Ginoong Hesus ug sa iyahang buhat diri sulod sa atong mga kinabuhi. Ang pangutana mga igsoon, sa unsang nga paagi ta mutubo? Una, dapat ang mutubo sa katibuk-an mga igsoon isip usa ka Kristohanon. Dapat ang mutubo padulong sa pagkahamtong ug kumpleto nga Kristohanon pinaagi sa iyang grasya. Ngayang gihatag ka nato, luyo nga kita mga igsoon, dili takos nga mudawat ni ini because tungod sa iyang gugma kanato. Iyahaning gihatag mga igsoon. Ug mao ni ang motivation nato mga igsoon, diin kita mutubo nga kumpleto diha mga igsoon. Sa ato ang kinabuhi isip usa ka Kristohanon. Nag-ingon ang Lucas kapitulo 2 bersikulo 52 mga igsoon. Og mitubo si Jesus sa lawas og sa kinaadman og gikahimutan siya sa Dios ug sa mga tawo. Mga igsoon, ang plano sa Dios nga kita magapadayon diha sa pagtubo. Sama sa pagtubo ni Kristo mga igsoon. Sama sa pagtubo ni Jesus isip usa siya ka tawo mga igsoon nga siya ming tubo sa lawas ug sa kinaadman. Ug tungod niini, no, kinaadman sa iyang kahibalo. No, nahimo siyang mature mga igsoon. Ug tungod niini gikahimutan siya sa Dios. Sa ato pa mga igsoon nga kita mutubo sa atong relasyon ug kahibalo diha ni Kristo. Ingon pa ni Pablo diha sa Efeso kapitulo 4 bersikulo 14 padulong sa 15 mga igsoon. Dili na unya kita sama sa mga bata nga maanod-anod sa mga balod ug mapadpad ngadto nganhi sa nagbalibali nga mga nga hangin sa pagtulun-an sa malimbungong mga tawo nga magpasalaag sa uban pinaagi sa mga tanghaga nga ilang binuhat. Ug diha sa unang Pedro mga igsoon kapitulo 2 bersikulo 2 nagingon, sama sa mga bata ngan masuso. Pangandoy kamo sa lunsayng gatas nga espirituhanong aron sa inyong pag-inom niini mutubo kamo ngadto sa kaluwasan. Dapat gud kitang mutubo mga igsoon, lest magkinabuhi. Gud kita sama sa usa ka bata ug dili usa ka hamtong nga mga Kristohanon. Mga igsoon, ikaduha dapat ang mutubo diha sa pagtuo. Ingon diha sa ikaduhang Tesalonica mga igsoon, kapitulo 1 bersikulo 3 padulong sa 4. Mga igsoon, kinahanglan nga sa tanang panahon magpasalamat kami sa Dios tungod kaninyo. Angay gayud nga buhaton namo kini kay ang inyong pagtuo nagtubo man pag-ayo. Og misamot usab kahugot ang inyong paghigugmaay. Busa kamo, gipasigarbo namo sa mga simbahan diha sa Dios tungod sa inyong paglahutay ug pagtuo taliwala sa tanang paglutos
o mga pag-antos. Si Pablo, mga igsoon, nagpasalamat. Kay mingtubo sila, mga igsoon. Niugat sila, mga igsoon, sa ilahang pagtuo diha sa atong buhi nga Dios. Ug mao ni ang desire sa Ginoo sa atong kinabuhi, mga igsoon. Kanatong tanan. Nga mahimo kitang haligi o pader, mga igsoon, sa simbahan. Standing bold and tall, mga igsoon, aning sa lawayon nga henerasyon. Daotan nga henerasyon, mga igsoon. Tungod niini nag-require kini og constant nga pagtubo sa atong pagtuo sama sa nakita ni Pablo, mga igsoon, ngadto sa mga taga Tesalonica. Mga igsoon, kay kung dili ta mutubo diya sa pagsalig o pagtuo kang Kristo, mga igsoon, managan lang ta, mga igsoon. Kung maabot na ang gubat, kung maabot na ang kalisdanan, kung maabot na ang problema, diin wala na kay madaga, wala na kay mabuhat, mga igsoon. Nahurot ang imong pagsalig, nahurot ang imong pagtuo sa Ginoo, mudagan lang ka, mga igsoon. Manalaw na lang ka. Mao nay mahitabo, mga igsoon, kung dili wala nakaugat ang ato ang pagtuo diha kang Kristo Jesus. Nakahinumdum ko, mga igsoon, sa usa ka istorya mahitungod sa usa ka practical nga exercise sa military, mga igsoon, diin gitudluan ang mga bag-o nga mga kadete kung unsaon pagdepensa sa ilang kaugalingon, mga igsoon, kung naay hinagiban ang kaaway, naay kutsilyo ang kaaway, mga igsoon. Human gid mo sa usa ka instructor, mga igsoon, kung unsaon kini pagsalbar sa ilang kaugalingon, kung naa sila makabaton sila ani nga klase nga enkwentro. Nangutana ang instructor, mga igsoon, ngadto sa mga kadete. Yang pangutana, unsa gali ang steps gali nga sa imong pagabuhaton kung naa makaenkwentro mo og naay hait nga kutsilyo dala ang imuhang kontra? Nintindog ang usa ka kadete, mga igsoon, og mintubag. Sir, kabalo ko, sir, unsaon, sir? No, sige dong, unsaon man nimo? Unsa may mga steps? Unsa may bagabuhaton dong kung maka-encounter ka na nga naay dalang kutsilyo ang imuhang ang imong kaenkwentro? Sir, simple ra kay tanan, sir. Dagkoon nato og tikang. Dagkoon kuno ang steps. Naay nag-ingon, mga igsoon. Courage is not the absence of fear. Tinuod, mga igsoon, mubati tag kahadlok. Apan, kung kanunay, mga igsoon, ta nakigistorya sa Ginoo pinaagi sa mga pag-ampo. No, giingon niya diha, mga igsoon, giingon sa Ginoo, no, pagtukaw kamo ug pag-ampo, mga igsoon. Siya maghatag kanato og kumpiyansa, og courage, mga igsoon, diha kaniya. Og mutubo dahil kita, mga igsoon, og mulawom diha sa atong pagtuo ug pagsalig. Maski unsa man ang unos, mga igsoon, maski unsa man ang problema nga atong maagian sa ato ang kinabuhi, dili gyud ta basta-basta matarog, mga igsoon. Maski unsaon tag uyog-uyog, mga igsoon, kung kita nakagamot diha sa kugma, diha sa grasya ni Kristo. Dili ta basta-basta, mga igsoon, nga ma-uproot, dili ta basta-basta nga matangtang, mga igsoon. Magpabilin gyud kita nga lig-on. Dili lang kana, mga igsoon, dili lang mutubo ta, kundi mamunga pud ta, mga igsoon. Nag-ingon si Pablo diya sa Colosas Kapitulo 1, versikulo 10, padulong sa 11, aron makahimo kamo pagkinabuhi sumala sa kabubuton sa Ginoo, og makabuhat kanunay sa mga butang nga makapahimuot kaniya. Magmabungahon ang inyong kinabuhi sa tanang maayong buhat, og madugangan ang inyong kahibalo mahitungod sa Dios. Unsay, mga igsoon, klaro kayo ang pulong sa Dios nga atong gibasa karon. Hinaot unta nga lig-on kamo sa kusog nga nagikan sa iyang mahimayaong gahom, aron makalahutay kamo sa tanan og makapailob uban ang pagmaya.
Wow! Pagkanindot sa pulong sa Dios mga igsoon. Ang pagtubo mga igsoon, importante. Kung magahisgot kita mahitungod sa pagpamunga. Atong hinumduman mga igsoon, nga kita mao ang vineyard mga igsoon sa Dios ug naga-expect siya og bunga sa ato ang kinabuhi. Ang pangutana mga igsoon, unsa kini nga bunga nga iyang gi-expect? Ingon pa sa atong gibasa mga igsoon, mao kini ang bunga sa maayong buhat. No? Ingon pa niya diri, magmabungahon ang inyong kinabuhi sa tanang mga maayong buhat. O madugangan ang inyong kahibalo mahitungod sa Dios. Kini nga bunga mga igsoon. No, unsa ni nga bunga? Bunga sa maayong buhat. O bunga mga igsoon nga nadungagan ang atong kahibalo mahitungod sa Dios mga igsoon. Atong hinumduman mga igsoon nga kita mao ang tanom. Kita mao ang vineyard mga igsoon sa Dios. Ug siya naga-expect kanato nga kita mamunga. No, ingon pa ang Efeso kapitulo 2 bersikulo 10 mga igsoon, mga binuhat kita sa Dios ug gibuhat kita niya diha kang Kristo Hesus aron unsa mga igsoon, aron magbuhat kita sa maayo nga maoy iyang tuyo alang kanato. Giklaro yun og ayo diri sa Efeso mga igsoon kung unsa ang katuyuan sa Dios diri kanato. Unsa iyang gi-expect kanato, nag-expect siya og bunga, og kini nga bunga mga igsoon nga magbuhat kita og maayo. No? Ang ato ang kaluwasan, ang atong pagtuo mga igsoon. No, dili magpabilin nga pagtuo lang. Kung dili mangita mugawas ang ebidensya mga igsoon nga kita nagtuo, nga kita nagsalig diha kang Kristo, nga kita nakabaton og kaluwasan. Ebidensya kini mga igsoon. Una mga igsoon, dapat mahimo kitang magbinantayon sa kanunay pinaagi sa pagtukaw. Ug ang ikaduha, dapat kitang mutubo sa atong pagtuo ug diha sa atong pag-ila sa atong buhing Dios. Ug alang sa atong pagtapos mga igsoon. Mao kini ang panahon diin kita mutindog nga lig-on, mubarog nga lig-on sa atong pagtuo diha kang Kristo. Mga igsoon, sama ani nga istorya. Naay usa ka major league mga igsoon sa dula nga baseball. Diin naay kagubot sa mga tao nga nananaw niini. No, kung mananaw ta ganing usa ka dula mga igsoon, no makakuan kita nga saba yung kayo ngano mo cheer ang isa sa ilahang gipanigan o ilang gidapigan mga igsoon nga team. So saba yung kay ni mga igsoon ang usa ka dula no sa major league sa baseball. Nay usa ka tawo mga igsoon nga nagtan-aw sa maong dula apan maski kinsa ang iyahang dapigan. No, kung kinsa ang makascore, kinsa ang maka-home run, kinsa ang makadagan mga igsoon, didto siya whether unsa nga team mga igsoon. No, wala sa gila puti ba na o pula. No, basta makascore. Grabe gyud ang kalipay, grabe gyud ang iyang pag-ambak-ambak, mag-cheer gyud siya mga igsoon. Until such time nga naay nangutahan na sa iya mga igsoon kay nakabantay gyud siya, unsa man ning tawhana. Karon pa ko naka-encounter ani nga inaani nga klase nga mananaw. No? Nag-cheer sa duha ka team. Mga igsoon, gi-explain sa tao. Ngano? O giyang gi-explain mga igsoon sa maong tao nga nangutana, nganong ang duha yun ka team ang iyang gidapigan. No? Iha pang ingon, nagpuyo daw kuno siya sa layo kay nga dapit og dili siya pirmi mga igsoon makakita sa maong dula. Maunang gatsir siya mga igsoon sa ilang duha. For what reason? Aron mga igsoon kuno sa iyahang pag-uli. Maski kinsa ang mudaog, malipayon siya. Mga igsoon, daghan kaayo nga mga Kristohanon karon nga sama aning tawhana. Nga mahimo lang Kristohanon kung
napalibutan og mga magtotoo pod. Og muakpod sila mga igsoon as if nga wala sila kailan ni Kristo kung napalibutan pod sila og dili mga magtotoo. Daghan kaayong Kristohanon mga igsoon nga nagpuyo sa duha ka klase nga nawong. And this kind of behavior may indicate mga igsoon nga dili ta sure kung asa gyud nga side ang tinuod o dili. Or that we lack courage mga igsoon to be identified with Christ. Kung mauni ikaw mga igsoon, dapat nimo siguruhon ang imong kaugalingon nga naa ka sa dapit diin tuwa si Kristo ug magabarog nga malig-on diha sa pagtuo kaniya. Aron dili kita mga igsoon matayog sa tanang lihok sa kaaway. Kaya ang kaaway ni anhi aron sa pagpatay, pagpangawat o paglaglag. Para dili kita mga igsoon mapapag o makapadayon kita pagbarog nga malig-on diha kang Kristo. Nga makita ang mga igsoon nga kita ming tubo diha sa atong pag-ila. Sa atong relasyon mga igsoon. O dili lang ning tubo mga igsoon. Apan kini namunga sa ato ang kinabuhi. O kita mga igsoon maghimong panag-ingnan sa mga tao nga nagpalibot kanato din ilang nakita dili kita kun dili si Kristo nga nagpuyo diri kanato. Mga igsoon, pasalamat kita sa pulong sa Dios nga ato ang naambitan karon diin gidasig ta mga igsoon. Labi na gyud sa ato ang tema karon nga tuig. Steadfast in Christ. Kini nga pasayo, nagipaambit sa Dios kanato mga igsoon, nagatudlo kanato. Sa unsang nga mga pamaagi o pamaagi diin kita magtindog nga maligon, magbarog nga maligon diha sa atong pagtuo kang Kristo. Luyo sa mga problema, mga sirkumstansya nga muagi sa ato ang kinabuhi mga igsoon. Kita magpabilin diha kaniya. Hinaot nga kining mga pulong nga atong nadungog karon mga igsoon. Maghatag kini og kusog og magsustain kanato sa pagpadayon, sa paglahutay. Aron kita mga igsoon, aron pagbalik ni Kristo. Kung dili pa niya itugot mga igsoon nga kita makasinati sa kamatayon. Sa iyang pagbalik, muatubang kita niya mga igsoon o kita mo uban diha kaniya. Kaya ang makauban lang kaniya mga igsoon, katong mga Kristohanon nga nagbarog o nagtindog nga lig-on diha kaniya. Ang Ginoo magapanalangin sa iyang pulong atong iduko atong mga ulo mga igsoon. Labing gamahanan namo nga Dios, salamat Lord sa pulong nga imong gipaambit kanamo Lord God diin nagtudlo kanamo Ginoo nga mahimong magbinantayon Lord God, nga mahimong mutubo Lord God diya sa pag-ilan diya kanimo Ginoo. Aron kami Lord God dili matayog sa tanang skema Lord God, sa tanang lihok sa kaaway Lord. Nga dili kami malinglag Ginoo. And Lord, salamat ni ini Ginoo nga naghatag kini Ginoo og igong kusog kanamo Lord God. Sa pagpanimbasog, sa pagpaningkamot Lord God. Nga kami mo sustain Lord. Diha sa amo ang pagtuo. Diya kanimo Lord God. Inasayod kami Ginoo ang kaaway walay undang sa pagtrabaho aron sa paglaglag kanamo Lord God, aron kawaton Ginoo ang pagtuo nga naa kanamo karon Lord. Apan Lord, salamat sa imuhang grasya nga mao'y nagdupa kanamo, mao'y nagcover kanamo Lord God, ug mao'y nagsustain kanamo Lord nga kami magpadayon diha sa amuang pag-ila diha kanimo Ginoo. Salamat sa imong pulong Ginoo nga imong gipadayag kanamo Lord nga kini
Dili mulabay nga walay kahimuan sa among kinabuhi. Kung dili, Lord God, mangita kini og lugar sa among kasing-kasing din among maggamit, Lord. Isip taming, Lord God, sa among pangadlaw-adlaw nga pakig-away sa espirituhanong kaaway, Lord. Na kami makalahutay, Ginoo. Lord, salamat sa tanan. Sa mensahe nga imong gihatag kanamo. Salamat, Ginoo. Angayan kang ulian sa tanang pasidungog ug paghimaya. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Og amen. Ang gugma sa amahan, grasya sa anak, o pakigdait sa balaang espiritu, manaa ka natong tanan sa ngalan sa amahan, anak, o Espiritu Santo. Ang tanan magaingon og amen og amen. Mga igsoon, natapos ang na atong panimbahon karon, ang Ginoo magauban kaninyo. Pagkahalangdon mo, Diyos na mahal, ang ngayon kang pasalamatan, ang ngayon kang pasidunggan. Pagkagamhanan mo, Ginoong Jesucristo, niining yuta, walay sa malimo. Walay sama kanimo, Diyos. Pagkahalangdon mo, Diyos nga mahal, ang ngayon kang pasalamatan, ang ngayon kang pasidunggan. Pagkagamhanan mo, Ginoong Jesucristo, niining yuta, walay sa malimo. Pagkahalangdon mo, Diyos nga mahal, ang ngayon kang pasalamatan, ang ngayon kang pasidunggan. Pagkagamhanan mo, Ginoong Jesucristo, niining yuta, walay sa malimo. Pagkahalangdon mo, Diyos nga mahal, ang ngayon kang pasalamatan, ang ngayon kang pasidunggan. Pagkagamhanan mo, Ginoong Jesucristo, niining yuta, walay sa